Gibunyagan si Hesus. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea miadto si Hesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Dili unta mobunyag kaniya si Juan nga miingon, "Ako ang angay nimong bunyagan apan nganong ako naman hinuon ang mobunyag kanimo?" Apan gitubag siya ni Hesus, "Pasagdi lang nga mahitabo kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios." Busa miuyon si Juan. Human gayud sa pagbunyag kang Hesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo."